Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong hapon, mayong gabi ka natong panano, kumusta? Karon din yung adlaw na irong Lunes no, it's 17 na, o 18 na sa buwan sa Mayo, tuig 2026. Pagkaroon din no, atong ipadayon ang laing sumpay ng Sugilanon na sinuwat ni Oji Kumpok Rakasa. O sa dili pa din no, shout out dahil ko sa tanan nga nagsunod ang dramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay mga ka-listeners, mga ka-followers no. Shout out dyan no kang James Sandero, salamat kayo idol mo sa pinaminte din ng pagsunod no sa mga Sugilanon na gikan sa aming drama. Salamat kayo no. Karon no sa sumpay ng Sugilanon na sinuwat ni Oji Kumpok Rakasa. Budbud o bibingka. Bueno mga igala, sa di maglangan nato ng hinumduman ng nangagi. Nga bot ni Haring BBT nga dadon dayon sa ospital sa mga duwindis aron matambalan. Naabot dayon kining balitaan nila ni Rayna Tara. Nalipay og nagsadya ang tanan, pero wa malipay og magsadya si Rayna Tara kay alang kaniya lahi ang mga puting duwindis kaysa itom nga duwindis. Buot tinuon ining magampo og ang kabubuton sa bathala ang mopatigbabaw. Unya sila may nusab, naungot sila si Bogart og Lalat sa pitsidong agianan sa langob kay musanggit man ang ilang gilang at dagan kay mga bulawan ug mga brilyantis. Ngit-kit usab ang palibot kay nakabiya naman ang daghan kaayong aninipot. Pinabalik sa nimutangan sa hari dito sa ospital sa mga duwindis, ingon ni ang naitabo niya dahil sumpa ni atong Sugilanon, Budbodog Bibingka. Unsay mauna kini mahal nga Haring BBT? Wete. Mauna siguro ni ang akong katapusan. Mahal nga Haring BBT! Wete. Dibati kong nagkaluya na. Ayaw pagsutig ingat niya na mahal nga Haring BBT. Wete. Ayaw pagilak. Maumang yun kita. Dunay katapusan o dunay kamatayon. Mahal nga Haring BBT. Iyon na. Wete. Ngano, mahal nga asawang ko kak. Buot ba ining ipasabot? Nga ako nang mahimong maghari nining ginharian? Dili, oy. Kinsa man di ay? Wete. Si Rayna Tara ang nakalatid sa balaod. Mahal nga asawang ko kak. Ayaw pag binugo. Siya na ang maghari ning gangarian kung matigok na ko. Unsay nga? Wete. Usa mag-uulta og dako. Ay! Ngano nga pa makamatuog, Jeko? Si Gian na hinanok na. Pero ikaw, mura kag dunay law nga gyud na una. Gusto ka takla. Nga naman. Nahuna-huna ko lang. Milampos na unta kita sa pagkuha sa majikwan sa balaang bukid sa Iniwan. Pero, dili nato mapuslan ang pakigbatok sa itom nga diwindis sama nila ni Haring BBT. Jeko, Naghinam-hinam na kung makapaulita sa atong kalibutan, Maria Picat, may Delilah. Ako sad Arturo, may Samson. Ingranding kasal yun ang mahitabo. Pero muhangyo ko. Unsa ka na, Maria Picat? Gusto kong dungan tang magpakasal nila ni Diego og Takla. Maria Picat, may Delilah. Dili ba mas mabulokon kung double wedding yun ang mahitabo? Gusto ka. Pero ang ako ba? Tingali og di na sa badayon ng atong kasal. Ug bawaha ka na sabna ko.
Dili ka na mahitabo, Arturo may Samson. Maria Picat, may Delilah. Dili na kumawa nimo. Dili kumusukot. Og labaw ng dili kumusugot nga dili madayon ang atong kasal. Tungod kay way pagkahubas ang akong gugma nimo. Ugway, pagkahubas usab ang tinubdan sa kumgugma mo. Arturo, may Samson. Maria Picat, may Delilah. Ngutana na yun! Pagkalami pinamata palusuto ko yoy. Sabang ilang utang-tanaw. Utang-tanaw. Hey, ganun kita mo taong duha ng ipon ng kwarto eh. Hey, samo kayo katoy, samo kayo. Uy. Langgam tabihan! Zero, 3, 0, 0. Adik. Wait. Gibati, nagyod na ko ang tumang kaloya. Masugot ka ba lang di ay? Nalain na ang magpahimo sa imong nagbaha nga bahandi? Onsa? Makatugot ka ba di ay? Nga kami na lang sa mga foreigner nga duwindi sa magparty-party? Wait. Unsay nan? Nahala! Patay na lang mahal nga haring BBT. Aron lain na imuhuong ining ako. Og sa imong nagbaha nga bahandi, lain ay magparty-party. Kami na lang imuhingo sa itom nga pulbos. Wait. Di mayo. Kinahanglan mabuhay ko. Mahal nga haring BBT. Wait. Ipatawag ang tanang banggitang doktor ng gingarian. Patambali ko, name their price kung kinsa may makaayaw na ko. Hatagan ko og magkabungog nga bahandi. Matuman, mahal nga haring BBT. Pagod. Saan naman nila to? Siyempre. Hindi na kayang palibot. Magdupag-dupag lang tayo ni. Mira mas palibot. Buta. Ikaw man, God. Nga naman kulat. Daman kay kang bulawan. Paingon-ingon kang ipilin ang ubang mga pulawan. Unya, magdalang o gamay kay balikon na nato. Paubitaw. Pero ikaw, nagdama lagi ka ang daghan. Abi mo na kung makaya ra. Saan man ni nato, Roy? Bahala na. Mugilaw ang bitaw ng bulawan. May kahayag ang gamay. O bahala lang ni. Ambak lang ni mo, Bogart. Unyag na ibitin ron nga atong mahiram. Patay ta. Nana. Aday. Gibilin ko na upang mga bulawan ng brilyantes. Gibilin ko sab. Ang ako mga nagginubra na. Bilin ako. Pero ka na. Okay pa na. Kasakit di ay bation, no? Ayaw pagilak-lak. Bulawan. Kalma lang. Balikon na lagi na pita. Aron pagkuha ini nga itong gibilin. Dagan pa malagi na yung magida. Kaya ko man eh. Madaha pa man. Bili na ay. Masangit lagi ka. Ay, di lagi. Upunan ko ning ako. Parehas gutang magdatugod. Vicky! Ha? Vicky! Unsa gani na? Bahala ka. Tana, oy! Musuot na tanang pitsido kayong agianan. Sige. Pagdalilat. Kay aksyon nagpalayo ang dagan kayong aninibot. Tara! Dili hitopngan ang among kalipay karon, Cheko. Mabulokon kaayo kining maong kasahulugan. Salamat kayo, inimahal nga Rainatara. Kaninyo ko angay magpasalamat, Cheko. Nonoy, Takla, Chian, Arturo, Maria Picat, Hercules, ug Tokoy. Oy, Sapayan, mahal nga Rainatara. Dali!
mao ba? Cancel? Stage 12? Stage 5 raman ang tawhanong kalibutan, oy. Tini sa kalibutan sa mga duwendes. Stage 13 ra kutob. Dali. Bakit pasabot? Nga, wa na kinanglan na mga tawanon nga sila si Chigo nga mula banog makigbatok sa mga itom nga mga duwindis. Ilabi na ni Haring BBT. Nakalatin man sa balaod nga itong gingarian. Nga kung mamatay ang hari, ang ray na ng ilong hari ng gingarian sa mga duwindis. Nindot kini balita, ah. Nindot. Jeko, Kung mao, magkapauli na kita sa tawhanong kalibutan. Ug magpakasal na kita, Maria Picat May Delilah. Yes, Arturo, may Samson. Bisan sa itong kalibutan, ako lang gyapon Sir Kulis, ang inyong driver bodyguard. Ako yung malalim po ninyo. Yehey! Ingat siyan, duwat na pod ko dito mansion. Unya, di ko pod ko swimming pool. O ako pod, makakaon na sa mga lami ang pagkaon sa maslitson. Utara, mo! Showtime kahilom! Hilo muna! Hilam. Musulti si Renatara. Maminaw na ta. Palihog! Ayaw kikalipay ang daotang pangitabo ni Haring BBT. Unsa? Nganong di man ta malipay? Malgaray na tara! Dautan nga way sa mga ring BBT. Aubog angay lang kaniya ang naitabo. Dili ta sama nilang dautan, mga mahal kong puting duwendes, nga ang kasakit sa uban ang atong kalipay. Dili na to iampo ang iyang kamatayon. Mao ka na ang dakong kalainan ka natong mga puting duwendes sa itom nga mga duwendes. Timan-i ka na ninyo. Husto ang mahal nga Renatara. Pusa, mamahuway na kita. Og tapuson kining atong kasahulugan. Dali! Maduman! Manggaray na tara! Og atong iampo nga ang kabubuton sa batala mao ang matuman. Mao yan! Di ko makalusot. Ako sam! Lisod! Saan naman iniron? Nagibiyaan na to sa mga aninipot mo, guard! Pagtali! Di ko kalihok. Kanit-ngit na! Patay tayo rin. Aray ko, Kumusta nang imong kibati? Niya ka na sa hospital. O giyati man sa mga duwindis ka doktor, mahal nga hari. Witi. Gibati kong mauna kini. Unsay mauna kini, mahal nga hari, bibiti? Witi. Mauna siguro ni ang akong katapusan. Mahal na haring BBT! Dali! Mahal na tara! Oh, puting duwendes. Ikaw kini, Hariki. Oh, ako mahangaray na tara.
sa imong trono. Ining laom na nga kagabian. Wa pa kodo ka Dali. Ingunok sa laom kayong imong gihuna-huna. Nahuna-huna ko lang. Kung may dautang mahitabo ni Haring Bibiti, og makapsan gyud siya og kinabuhi. Tingali, og may civil war nga mahitabo ning kingharian. Unsa? Wait. Nagkaanam na yun ko og kaluya. Pero di ko magpadawag. Di mahimong mamatay ko. Kinanglang mabuhi ko. Kinanglan yun. Kaganiya pa kong nag-inusara. Wait. Kaganiya pa yung nag-inusara sa ining kwarto ning ospital sa mga duwendes. Ug wapa yun mabalik ang mahal kong asawang kokak. Wait. Haring Bibiti! Ni anak kami! Kinsa kining mga kaumanan nimo? Mga duwindis nga mga banggiitang doktor ning ginharian. Nga, kadagyan ko nila. Silang tanan? Dili! Tungod kay mga banggiitang tambalan ug albularyo ang uban kanina. Wait. Unsa? Silang tanan ang magtinabangay. Aron mamaayo ka, mahal nga Haring Bibiti. Wait. Mga gota og dako asawang kokak. Ay. Buot bang ipasabot ini, Cheko, nga mamaulit na kita sa tawhanong kalibutan? Utak na. Kung pinaagi sa sakit ni Haring Bibiti, ikamatay niya kini. Usira na tara na ang mupuli o maghari ng gingharian. Sigurado na ang atong pagpauli sa tawhanong kalibutan. Pero, unsaon na lang kung dili si Reyna Tara ang ipuli ni Haring Bibiti? Unsa? Usa tong gisulti mo, Maria Picat. Unsaon na lang, kung sama sa atong tawhanong kalibutan, magmarsyalo din og militar na og mga sakop ni Haring Bibiti ang maghari ng gingharian. Unsa? Gibati kong dili sa dakong kasayo nila ihatag ang paghari ng gingharian ni Reyna Tara. Usto ka. Tungod kay kapukanan usab nila. Nya nagpahimos karon sa paghari ni Haring Bibiti. Ang ilang dangatan, kung maghari na si Reyna Tara. Arturo, Hanas ug anad kayo sila sa pagtuis sa balaod. Bindalo! Ginoo ko! Tabang! Tabang! Unang natas pagsagit ay. Unang lang tayo. Naman ko, Gord. Tagal na nagsinagit din eh. Pero, huwag yung makatabang na to. Aksyon na magganito kapagaw. Huwag yun. Saan naman ay buhato na to? Hiro, may awang. Miung. Anak ang bugay. Ngayon. Inunda ba ako nga ning tatay sa una? Nga basta gani mo uwang ang ero. Doon na rin nakita nilingo na to. Unsa? Doon na tingali hungo. Nanay! Tatay! Ganiti ko, lalat. Nga naman,
man? Magunitay ta. Aron dili na to. Mabiyaan ang usag-usa. Oh, sige, sige. Gunit ka ni mo, Bogart. Asa imong kamot, Asa oy? imong kamot? Ang imo, asa masab? Di na ko makita. Daray, ngit kaayo. Lalat, nagkabantay ka. Wa na ba? Ang uwang sa iro ba? Ano man? Sa atong pagkabati, primero, off to off. O, dayon? Off ba, layo. O niya? Karon, zoom na, zoom. Som, kanang hulmikas? Zoom ba? Zoom. Ha? Nagkaduol. Pag di na kayo layo. Oh, bitaw, no? Oh, asa namang imong kamot? Diara, oh. Sagod. Matagbaw, mataghira man eh. Ako sab. Kini, uy, humok man lagi ni. Ang. Ako man ito, guys. Bangang sa ilong. Wait. Luya lang giyapon ko. Itambalan ka sa mga iladok bangkitang doktor na duwindis. Wait. Hoy, alibyo. Mahal kong asawang ko, kak. Ansa? Wait. Huwag ko'y gibating kalambuan sa akong panlawas. Pulihan kong mga doktor sa mga bangkitang tambalan. Pasudla na yun sila. Mga bangkitang tambalan in! Out! Mga bangkitang doktor! Mura mag-basketball. Wait. Spray kita. Tali. Unsa tong gisulti mo? Mga Rainadora. Kipati kong may civil war nga mahitabo, Hariki. Unsa? Gubat sa mga puting duwindes, batok sa mga itom nga duwindes. Ngano nagkasulti ka mga namahal nga Rainadora? Sigurado kong mahadlok sila nga ako ang maghari ning kingharian. Kay bilangguan alang nila ang ilang kalyado ang mahitabo kung ako ang maghari. Dali. Angay lang, mga Rainadora. Pusa buhaton gid nila ang tanan aron dili ako ang maghari ning kingharian. Mga Rainadora. Nganong nakasulti ka gud nga dili si Rainatara, takla. Tungod sa mga panghitabo. Pero si Rainatara ang saksisor og nalakit sa blaon. Pero dili sila mga matarong. Mga dautan sila. Gusto ka, takla. Gusto ka. Kuyaw kaayo ug mas delikado kung mahitabo ang imong gikahadlukan nga Marcelo. Kuyaw gyud. Kay balaod militar gyud ang mahitabo. Husto ka. Kung sayod kita, kung unsa kabusado ang mga militar sa tawhanong kalibutan. Niadtong panahon sa Marcelo. Unsa na ka dinis kalibutan sa mga duwindis, no? Abusado naman gani nga wapay marshalo. Labaw na kung may marshalo. Oh, Diyos ko. Kukak asawa ko. Kumusta ka naman, mahal na Haring BBT? Wait. Mahal kong asawang kukak. Human ka na matambali sa mga bangkitang tambalan ng mga duwindis. Pero, dumerang alibyong akong gibati. Loya pagyapon ko. Unsa? Wait. Wala gyud siguro alibyo ni nga akong gibati. May katapusan pa akong alas. Wait. Tuna pa. Tambalan! Out! Albuleryong duwindis! In! Wait. Albuleryong duwindis?
nagabiyon na sab ang milabay. Lagi. Si Mana na ang milabay, pero wa pagyapon mauli sila si Don Arturo o Tia Maria Picap. Ingon man sila si Gao Jigo. Nagawayon ka? Ay sige lang ka gumulumol diyan sa jacuzzi. Unsa, kung di na sila mabalik, plano ni mong anhin na tamo puyo din sa mansyon? Kinsay! Oy! Sorry, sir. Insya ka. Tumibis putahan, sorry kayo. Nga naman, guard? Mamagod wala ka putahan, mong gabihan ako. Sorry kayo, sir. Wasa man na ituyo ni mo, guard? Kwan, ready ng lamisa, sir. Anak tibok, kwan malitson, nga pansat, dakong lukos, saang, balbakuwa, potsiro, uguban pa, wala, ready, andam na. Mau, Pedro? Siya gisulti sa rinsik. Madod niyang gipulaan na kuno siya. Ipangatag na lang kuno sa mga kabus pa sa mga kabus. Kunpuri sa matapur. Ano siya? Ano siya? Ginamos na lang amo kuno. O among todlo, kadabang itoslos asin. Kay, wala, pool na. Kamo lang kay kao na to, guard. Kamo lang. Aw, labaw namin gipulaan sa rinsik. Ay, pati sa mga niyong batikas, baboy nga. Mga ibaw sa bahaw, ang kanon. Pangag kay ilong! Asa naman gata ini paingon mo, guard? Pasaka gini nga itong gigyan. Buti pa sabot. Napadong na siguro na isgawas sa langog. Bitaw nyo, kay isa akong nahinumtuman. Padulog man itong atong giagian sa una. Paingon sa sekretong lutsanain. Pasikib lang italat. Makagawas lagi tadi. Opo, guard. Lat, kabantay ka. Saan sa man? Wa naman buwang ang giro. Bitaw no? Wala siguro nakitang iro nga katingalahan, Bogart. Sa ungo. Sapagkat tuwing dis, gahimat yun, sabat ka mo. Usap na po. Ingat siyan na ay nanuktok pagtahan. Jeko, Ngano? may nanuktok sa pultahan. Baynoy. May nunuktok sa putahan. Bakit mata ko yan, nanay? Ingat siyan. Baynoy. Mga una. Asa pagkaon? Mata man dayon. Basta kaon mo isgutan, mata dayon. Kinsa makanang nanuktok sa pultahan? Dali! Di patawag mo sa mga ngaray na tarag, Chico.
isulti ninyo. Mao ba? O tuon ka na ko sa Daddy Arturo o mga kauban. Ayaw na. Napukaw ko na sila. Ugtuan na sa ubos. Sa trono sa mga Reinadoro. Mao ba? Paabotong taon na sila si Checo, Don Arturo. Una ko isulti ang akong katuyuan ninyo. Magpaabot lang mi, mahal nga Rayna, Tara. Andam raming magpaabot. Ako si Hercules. Ako ang manalipon ninyo. Naanasab ka na, Hercules. Mutana, dayo. Ambot ni mo tukoy. Di mi. Mahal nga rin na Tara. Di anasad ko. Ako sang. Oh. Nakaw na siyan. Kompleto na ba ang tanang tawhanon? Kumpleto na. Kay wa naman uban na mo si Bugart o si Lalat. Maayong hinuon. Unsay buot mo pakisultihan na mo. Mahal nga rin na Tara. Twet, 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 twet. Kinasam langgam tapian. Kumplito yun na Tara. 9, 1, 3, 9, 1. Milupad na palayo. Uy, ayaw palayo ng gamoy, tabian! Apers meeting, oy! Kalinaituan. Paminaw ka mong tanan. Maminaw siya. Maminaw ta. Kalinaituan. Unsa ka na, mahal nga rin na Tara. Buot na ko nga mo pauli na kamo. Sa inyong tawhanong kalibutan, Checo. Unsa? Part 45 na ta na mga kalasuners na. Part 45 na ta. Budbud o bibingka. Og sunda ang lain pang sumpay ning nagkiat lang nga sugilanon nga sinuwat ni Oji Kumpok Ratasa. Budbud o bibingka o palihog ko na o subscribe sa akong YouTube channel. O daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.